siya samtat to rin ni Kuila. Ilam na huilaw te ilam galaw hoy kay ramin kat Kuila. Nangin min di damle ang inera sa tuwang dam na kung kulong na ang siya. Siya dam na siya walang pa buhay na hiyan min pera. Katubang ang kapanin ang naltiyang tiya ilam galaw hoy kay ramin kat buyang siya. Lalisyon papataan baute kinto sa ikat. Apalam pa na papataan bukal ka. Ama nga lelem tu apa khamra ala sangin lo khira. Apa pa arethia. Apur don te lulne na chair don to lulne. Trap tu arhi mapapa ka ahay renglo. Latta ka aw lai na lo buwa. Kacho binalo ba kilo ba. Ading le kilo ba. Atra apa puntani ka. Olal pa wala hiya. Ilam hoya pen khat kan lo